ha, ikaw sa kuday ha. Ikaw Hi guys, majong bunta guys. Ako na po ni Jejin Version Family. Okay? Karon na tang vlog guys, is magluto na po tag nilawoy. Uwi na naman. Problema kadyo kan guys. Sedanan kami, wa may problema kay mukha naman may bisig unsa. Si mama, kay kung siya mga kanon di man siya kay ire ako na diyang tuhod. Wa may laing mahimo guys, hindi lawo dyan siya kamunggay. Pagkuha dito kung ikaw. Lawo dyan, ang kwan guys, kamunggay. Magkwas ako dati kwan guys, Bombay. Las mama di cellphone. Ako kwan ma, si Bojas Bombay ma. Dala ra ba ag si Bojas Bombay karon? Ting mala na. Kani sa kabuok, 8 pesos ni. Narang ka. Gamay. Butanan si mama guys, ja. Subakan og kanang kaninga buwad mamani jang ganahan. Ja. Butangan og kanang tangad. Maraman si jang ma kaon guys. Nilaw uy, pakan kuan di mampud. Patakuan kamunggay. Asa man ka? Kasi mo dikit-dikit. Merry Christmas in advance ni jong tanan guys. Hindi man siya ganahan magkuha na ng punuan na nga kamunggay guys kay lain ko ng lami ito hindi gusto patong dito nga punuan na siya kinahurot naman kay kadagla naman sige kuha diya ka na kay dana hindi man siya ganahan dana kay lain ko ng lami bakit siya kay lain ko ng lami. Siya kabantay. Ano siya? Hindi mo ka na naglain yung lamig. Ang parehas marang kamunggay. Ang ginawa ko buntag sa Japan, naging islit ng mga dagway eh. Mga dagway kaldirin. Kinsa na? Kinsa na? Paminsin ko yun. Mamatay ko pinaskuha. Ako gusto niya ha. Kasi ang barangay, para senior. Kaya guys, sa gamot kamunggay. Katong punuan na, di just mama mo sukot na ito. Mukuha may kilain ko ng lamig. Naparas na ang kamunggay. Nagabot niya sa panahon nga Ito kuwan. po yung Kailangan ano naman diri. naman. Nasa kay Storyas Pan guys, tindahan. Kanay sulod pa lang. Na ako yung mga tagpinaskuhan sa mga senior. Pagmuli nga mo ng bimog PWD. Katagay. Kaya nagamanda ni guys, manglakaw kami, mamalit na gamang ang siganan. Ay, nung December. Tamama rin niya mangiuna. Nung na siya makaon. Sa PWD. Ayan, ma'am, ni Pamuli. Lain ko naglamig, pero sige naglaw, uy, des niyaki ka, ang buwan siya. Hindi naman ginawa na. Ilang hibog sa pagkatuloy mo kawa, kaya hindi sila makaon. Kuya, yung Mama, Unahan sana naman siya luto, pero luto mo na siya, nana siya makaon. Kaya mangita pamigan sa pia mo ang siganan guys. pero karon nagamit Mami, problema kan sa amang sidanan guys, ibisagan sa mga ramadmi. Ang problema lang si mama. pinuyunan na tayo mamili na. Palitan yung kuhan. Sa man yung likod pa, may lamig. Huwag ko na lamig. Palitan og lami nga. Di man mo. Mga baka, ano na. Palitan sinabang baka. Reklamo lain lami. Sinabang baboy, lain mo na pug lami. Kanila gajag man mo nilaway mo gay. Saya po, huwag ko na. Kung kaon. Ang nagsindi nitong ilaw. Walang iba kundi ikaw. Salamat sa liwanag mo. Hi guys, Merry Christmas na yung tanan guys. Karang naslaing nasod nga di makauli sa ilang pamilya sa Christmas. Laban-laban lang kayo guys.
Yan saon man ka jud. Nga naman ka jud ang kinabuhi na imo lang sa pamilya kaya maning kamot. Magampura ko guys nga tagan mo sa maadyong panglawas. Mura na yang maitabang ninyo guys ang pagampo. Magtagaan mo sa maadyong panglawas. Ilayo sa mga kasakitan. Magamping mo sa kanunay sa inyo ang pagpanarbaho matagadlaw. Maritis yung istoryahan. Maritis pag ang dakagin, naminaw ka. Sabi mo po sabi. Isa? Sa isay ko no. Naresidente din. Iloy lang sa mga kisinig mo, anak ko na sila ilig residente din kay mga senior. Sa hindi man ko siya matagan. Nagkaroon siguro nga Pasko man, masik tagaan na. Tagamit ang lubugas. Luy ang mama. Lahi mong gudani guys. Lahi ang katakaran. Ito sa Alicia, sinanay si tatay. Namin madawat. Gani lahi, luoy mas mama kay. Ang taon man nila kung sa ilahang malantaw. Pamuyo ko no. Magpamuyo nga na. Na kay paglantaw nila nga na panginabuhian. Lami ubay, di man nila iapil. Kay siminto ko ubay. Medyo makit-kit ba ng bay kutasan. Sa to ma? Maong niya itibuga. Kita gaan na dyan kay pinaskuhan ma. Dari ha. Dadunin mo ka ni Dudong. Dili ako ganito. Ikaw Sama ra. ni- Iyan ay pakuha Ikaw na ra. natin mula ka, may. Ikaw ra ang kuha. Automatic naman kayo na. Oh. Sige yan na pakuha mo. Ipakita lang na. Sige yan ra kay mula ka, may mabalik may danog. Salamat sa Ginoo kay naapil lang dyan ka ma. Nakipinaskuhan na dawat. Pero yan sa ginoon, yung taon da. 2 kilo. Pila day? 2 kilo. 2 kilo? Balo pila na. Pamo ko'y nakabutang dari. Ang nakabutang dari kay Christmas gift for Big Big Linda. Dadak kining stop sa pag-click. Sige yan naman kay mula ka pa may mamo. Masaya ro por ako. Kinihalad kaninyo gikan sa Barangay Konsolasyon, Barangay Official. Kuhan ma, sa kasako na ma'am. Nanadji na dawat si mama nga. Papel ra. One guys. Kinaskuhan, apil na dito si Ja. Des mga niagi. Mga pangatag-hatag. Nag-return, agi jahang dughan kay wa si Ja maapil. Karang kaluoy. Karon nalipay na si Ja kay naapil na. Salamat sa Ginoo kay naapil na kasi si mama. Anja, maluto na nga mo ang nilawoy. Mula ko sa mima. Ma. Maluto na rin nilawoy. Pagkaon na guna kay mula ko sa mi mangita mi ka mga sidanon. Oh. Ang atong merkado ron? Mamalit may daan sa kuha ni Malit, Papa. Napi pa nila. Ilista nga sa imo hang ipada. Ibig sabihin pala ma. Ha? But pasabot day kada December ka makadawat. Huwag na ipangatagwa kay apil. Ilabot. Nagpasko ra ka mahatagan di ay. Katungda sa mga niagi. Dahil mga agi panghatag-hatag, wa man ka naapil, karon ra man ka naapil. Kami nag-senior na mo adto namin sa bowl mamuyo oy. Bilang, batag ato na mo mamuyo. Parang wala na ko. Wala na ko sa libutan. Batag ato mo mamuyo. Adto namin mamuyo sa bowl kay may dito. Na og wala tagaan man. Sa bowl namin puyo. Lahi mang dani kay lantawon man kanila sa kanila hatagan. Wala mo gud nagipili to senior. Sa mga unsay pang Ang senior manggod, automatic na manggod na hatagan kanila kay senior ka di ka lantawon nga nakaybay nga siminto, Di nakaydahan, nakay tricycle. binulan sa senior. Bigam gid mo kay sa gobyerno man na di maningno na. Tapos si tita na is dako isis na bimi ay utso pila to. Si mama lagi wala gilabot. Ingan eh. Kaya na ako bay nga siminto. Kanina lamang bay pakit-kit ni mama ni gawa na mahabab. Kaya mo may lahang basihan. Na ako bay nga siminto, na ako tindahan, na ako tricycle. No, des ko anda gi pangatag na kay bawas mama nga dai. Wala ko sila. Wait. Arang loja. Arang loja ako nun di labot tag sila dito. Busy na sila ngadto dito sa barangay kay gi panghatag. Ang si mama, way apil, wa maningan nga lin, ato dito sa barangay lin, kay Na abot ng rapitol pudo. Saman mata ni para pitol po ma, niyat ang barangay. Uy, pwede man ka mo reklamo, uy. Kaya ka na mga senior ka, automatic man dyan na sila na madawat, nga nung magpigpihig, nga nung magpili-pili. Hindi ako reklamo, be.
Ikaw na ikarapatan mo reklamo kay ikaw may anak. Alam mo, be, Kasi alam mo. bahala sila. Tagaan tagdili at least. Huwag mo ta magutom. Hindi, kay- Ihatag na lang nasa mga... Di kay Louie mas mama maikag man si Jack. Anda, lawat kimit ka. Louie bagay maikag oh. Kay ba siya nga nang ibang hatag sinyo dahil si Jack wala oh. Ngayon siya nga paita bay ako amang koy okay raman guys nga hindi tatagan. Eh, ang importante wata nang kadyo Ano Jack. importante? Basta katang lawas pirmi agaho alaman maluwi ra kong mama kay wag na yung mga tag maikag si Jack kay wa si apil di siyempre senior na ba pud si Jack siyempre masakitan pud si Jack karon nalipay na si Jack kinana si Jack makuha ibang lugar manggod nga wa manggod pili-pili og senior ka automatic na magkatagan today sa Alicia kay bawo nga senior na og naipangatag automatic naman na tanan nga mato dito kay naipangatag Kaya automatic mo po. si mama lagi automatic nga way apil. Karon ra kaalis siya lahi man po dito. Pero nakakuan jud ko nga lahi kadyo dani kay magpigpihig sila. Hindi ka na na. Di tanan mahatagan. Pero parapatan mo sa mga senior mo yan. Mao tinungod ba na guys nga way makuha kay naay. Naisis? Is pero gahapon nabalitaan mga igso ni mama naay mga is namang gyapon sila madawat. Wala makapugon sa punakatinuod nga og na kay is wa na kay madawat sa senior. Mao panayang na balitaan nga og na kay is pension wa na kay madawat sa imo. Ano naman yung may sila tita lagi? Yung may so naman lagi. Muna pangutana naging isod to bagong. Comment laman mo guys kung sa pa enjoyang nahibawan. Kung naay is o wa pay madawat sa senior. Comment down below guys. Kung mabawan ko na mo. Kay mao ra payahang na gandari. Kay di lagi kuno sa mama makadawat kay nalagi kuno si Jay pension. Ja, naglibog ko kay mga igso ni mama naman po sila is pension pero makadawat man sila o nakalibog pa. Kalibo. Maluoy ta kay ibang mga senior na sila makuha every 3 months. Pareha ko nila ni nanay every 3 months na sila kuha. Diyan makabalitas mama nga na napagipangatan sa mga senior. Diyan siya may labot. Nasakitan na po si Diyan. Medyo na makaibaw tagan sa JT tinuod ba nga. Kung na-is pension, hindi na ba makadawat o ka ng senior. Pero malinawan nag-atuang upo. Na ako ni madawat si mama kada buwan. Manawa na siya labot sa senior. Balo lang, kung sa katinuod guys. Mura po na yung mga na ibawan dari sa barangay. Nagsabi ng sama ng loob ba? Hindi kay maluoy magud kong mama nga. Makaibaw siya nga mga senior matos barangay kay Nalapoy mo dawat Diyan siya senior ba siya? Diyan sakitan man ko maminaw moingan nga paita baywa ko'y labot. Diba? Sakit paminaw. 24 na gud nas mama. Madyog nag-edad pa nag 30. Na may 30 senior. Na oy. Parang hindi. Parang hira ulo. 30 pa yung mga edad senior ni mong itsura. Bitaw guys. Maluoy ra bitaw ko mama guys. Naingana ba si Jack? Anpir ba sa uban? Diyan guys, naluto na gamo ang nilawoy nga sudan ni mama. Lakaw sa mi kay. Ngita pud bigyan mo saya mga kuwanan. Sudanon. Naglista na ka ma? Oo. Yung gibate nagtaga ka pinaskuhan? Tagaan ka rin pa kung nakadawat. Hello, ya mama. Sa gilaman ma. Ilang, kagalan sa ginoo, magkaon po ito. Kano sa baka nagutom sobra-sobra pag mo ha. Importante maadjong panglawas. Manglakaw sa mi guys. Ngita sa mi ka mga sudanon. Lagi pa kumpra daw ni mama nalimtan. Uy! Para na oy. Away yung programa. Ko ni mama nga harina o cornstarch. Then mamalit mi dari o kapiko blanca o pita. Sa katray niya dong, 750 dong. Sakto dong. Sige, salamat ka. Nakapalit namin sa gisugo ni mama guys.
Puntahan ako dahil ha, ikaw sa ko dahil ha. Ikaw, kasunod ko sa yung vlogger sa yung kawutanan magsuon. Hala, thank you. Nagkakakuan mo, kagatanan ko. Ito pala, sila mo, ito ka di ba, di ka na pulo. Oo, nag-video ra ba ko te, okay ha? Kasi nga ni mo te. Thank you sa pero maniuputan na sa mga vlog pa. Viewers ko na si Janat. Kaya siya ako kayo nito, nagasunod po ko sila vlogger na magsuon. Sila tayo si Tere. Kapag tingin siya, pinam ka mag-agi-agi diri. Kung mo mag-itere, si Tere mo Ruby. Magasa ka tayo. Boss! Wala sa mo ah. Argaw? Ano pangalan mo tayo? Liti. Shout guys sa mga viewers. Paglag dito na magsuuna. Kaya si Aisa, bisan si katong gagawa bitaw niyo si Mayor, si Kuan. Si Mayor. Kasunod dyan ko, sunan, darami niya. Ibagikan mo buhol, bigyan ka birthday mama ni mo. Agi Si ate niya. mo, Junis, mo Junis, Jil, wala lang kumukuha dito. Una po pero may ato ba? Oh. Tumawag din si Junis. Thank you kay Tiha sa imong pagsubaybay. Sige, Shout out sige. guys sa mga viewers diya. Kato si Kuya imong bana, imong pares. Oo. Salamat ka Diyos sa imuhang perming pagtana sa mga vlog. Kita ko sa inyo, yung pamilya ni Tanan. Lagi ako kayo dito na. Times lang doon. Oh, Ano problema ba? Wala problema. Mag-vlog. Usa ka semana mo no dito. Oh, sa Kasimana ra. Mista pa may tubigon. Bigon. Nagluto nila Ate Roberto. Thank you kay Te. Bye-bye. Bye-bye. Ano, kumauwa no kita makita viewers oy. Matugani sige si Jagtanaw. Nakapalit na mi sa gisugo ni mama nga diyan ipakumpara anja. Mami nakita nga unsa mo ang sudanon mamalit na man mi Dario kanang luto na da. Kani lami maning kubasa. Kare niya Teo. Oh, unsa na? Paborito siya kanak munggos. Munggos lang malakas. Lumpia nga gulay. Unsa man? Pakbet na Munggos. Munggos o karing lumpia na gulay. Lamir ba ning ilang lumpiang gulay? Nagluto si Ate. Buyag-buyag. Buyag daw niya. Usap niya lasa. Thank you, te. Lami bitaw na ilang luto. O, ano ni mo? Padung pamandi ay. Wah, nakaw. Padung pa ka? Ha? Ikaw na lang, nanay mo stop. Mabuslot, nabuta ka butanganan. Nagdala ka butanganan. Usari yung pagdala. Ikaw na. Mauwaw mo na Ikaw na. Mauwaw mo siguro siya. Ha? Sa baka na lang. Ana na lang diri sa tubangan. Mauwaw na siya. Ikaw na. Ikaw rin batang senior na tumuklim. Ang stop, tira ba ihata kung walang stop? Ang stop ba? Ikaw na. Naghanap bunga sambag pa, mga tag sambag pa. Ito ah. Ano may bito na ba? Lami bitaw na. Mga tanja. Ang kuhit rin may mga problema hun. Tingnan lamang ka dyan nga di. Hindi kay kuhit may problema hun. Kung masaka sa tumoy naman sa tumoy ang mga kora na ano sa laylayan ba dili mo sa punuan laylayan. Gusto na may paraan kung ayaw. May dahilan. Ayaw kayo nga nuway kuhit. Hindi makasakit sa damdamin. Gusto kang mukha dyan may nagway kuhit. Ala. Iligsan mo na naman ang lingkuranan wey. Pangit! Good morning, pangit! Oh, Maulaw mo kuha. Ako kuno ipakuha mo na ako diri gutom na diri. guys. Na nakauli nami guys. Mawas ata guys. Na guys, mamawas kami guys. Dito magdungog kay na ilang bibig sa likod. Nanas kuan guys, giyan. Dagan gihatag ba yun sa kakilo? Lao, sa kakilong NFA. Balik 140 para maning humay. May kakilo. Pagkabay-kabay lang kulit ka. Tingnan nga naura ka dito ning pila. Dili ko. Mani, Gi. mani pinaskuhan. May kakilo eh. Kilo. Oh, gi. Wait, may sardinas? Balo, dili guro sila ha. Ano? Lawan na dali. Marami na bang humay day o lambot kayo day o.
Yan natin nga ganun dyan. Pero pagbubuhang dito, kung kasabay linya, puros tigulang ka. Sabi ko nun, puros tigulang. Nag-street mo ikaw. Tana ako may pinakataas ito tanos linya, puros may tigulang. Mo ba nangabag ko na. Muna yung magipagpalit ka na ako. Nagaran mo ka. Nagkokilan. Ay, ayaw. Kampiano niya. Ano na? Trust issues. Trust issues. Yun ninyo, oy. Kasi reklamo ni mo nagdimao. Di kilo rin noon. Upat. Tulog ka nga. Pakapin. Wala nga nagtunga. Iya pa doon timbang oh. Kapitan, nawa yang giyatag iya pa doon timbang. Ulura og tunga. Ay, tunga o pero ko tunga god. Wala gani nagtunga ko. Ulo ng tunga eh. Balik ito ko, nakulag takos. Gitakos din ito. Video. Putos na Putos na tao. May nalang kanong ang tanan nito ka. Kaduha. Tuhan na po bugas. Tanawa. Bugas lagi giyatag dako isang katawa sa mo tagitaga anak na ng piling.